Sus, tulo na ko kadlaw din nga pag tineleskopyo. Di rakit tiging paparon ni kunit nga lato-lato pero mintilahiya. Nang ito. Mga pay pare kinabtang ka namon din he. Uy, pre. Ano, tuyo-tuyo, pre? Maura munta kami kumpare, maura kami lato-lato. Pupod malanhi. Sus, ini nga. Wala kami dito kuan, wala kami dito kaliawan ha. Dito. Tama. O sige, pre, paparang ko na yun, pero... Ibabalik ko na yan niyan, wala kami kay O promise babalik. Dikilita kami nga da. Trending man ito yan ha, trending. Okay, trending ini. Sugad pagkita mo upay. Maura munta kami. O sige, basta ibalik lang niyo, pre, ha? Ibabalik ko na yan. Rito, ganito, rito. Hinayon ko hinayon. Gisusugad-sugad ini. Oo. Ugad. Man, okay, tubog na ulit. Ibabalik namon yan. O sige, Okay. basta uli lang niyo, ha? Oh, salamat, makati kami. O sige, sige. Salamat, Sige. Sige. Ginsusugad-sugad lang eh. O, rito lang niyo, kabangin, magasgasan. Pare, damo salamat pare. Pa nito pag minulayan. Kaya, Yung paura man lato-lato rin niya nga amo na tutang kaliawan din he. Ano pa ipa ya nga mahabalik kita lato-lato. sila, ya, kay mga butan, Marto, ibabalik mo na ito nira. Daw pa ya la. Amo na yung talon ta kaliawan na din he. Yan, ibabalik ka ito nira, mga butan na ito. Kuan inin. Bantayan ta didi kibangin ko man bahin ko haon. Sige, sige, Bantay teleskopyo ka man. Pag binatay nga diha. Tara didi adi kita didi. Dinhi. Dini anak din. Dinhi bantay eh. Kay kita kay bahin ko man he. Eh, kung may ka man teleskopyo. Oo. Kinartesting lang man diha ako, testing ko nakita ka. Okay. Dali bantay nga diha. Tapos bumulay lana, kung maglilawan-liwang kita ikaw lanit mag Paliwanag kita niyan Oo, dito ya. pali ha. Pero mintay ko dito kita ha. Oo, ayra. Oo. Ay pagundang eh ha. Sige, sige lang kay pagmumulay ako. Ay daw na kan lato-lato. Tuno na ko ditong kadlahan niya nga mga pareho habalik ka di akon. Ba. Yekit mga nalilipa, amo na ba ito ta kaliawan? Nga para pagkakonsugod-sugod dito. Uli lagi po yung magkakuan nga din. Ito. Jesus, kaya mo ka na ito kanina. Ito mga tapuron ngayon kay pagkita ko, ito maganda mga katukato. Kaya mo, katuta ito kuya. Ara kayo, sugar teto, mga maamo kon. Tara, sulungan talag ito. Bang, ito Na, diri sobrang guli. merendoro. Bang, ito diri ni Reguli. Amo na din talon ta kaliawan baga. Ira pagin Tara kuya, katuon talot dito nga. Lalato dito nga, kukulat nato lato-lato. tara. Sakit, Tara. tara, nayagit kita. Nariyan talag paras. Ha? Mo pa nga pag binulay-mulay ng lato-lato. Di na ginagana ang pagkaubis, pagkaturog, di na nakaturog. Di ko papadunta ko sa dito bantay lahat pag tineleskopyo. Ay, napadik nga din eh. Pako na kanay, maurong. Sus, tulo na ko kadlaw din nga pag tineleskopyo. Di rakit tiging paparon ni kunit nga lato-lato pero mintilahiya. Nang ito. Kikitaon ko. Sa adin na hila. Kakadiyung ka na ako nupod. Adi na hila to'y kayo may dam mga kunad to darang nga. Kuan, Pero, duduha. igulitan na lang ini, igulitan na lang kay Moopay pag minulayan. makaralo ko ng mga tao, igulitan ni testing anay para ka magagamit kay gulita. Sus, yan nalak niya mong ipapahuram. Kaopay pag minulayan na inang. Tama na, bahay maguba, makalinad to. Gulan ta na lang din eh, kay adit maagi din eh. O sige kayo makaragdag Lingkod ito ni ng lingkod. Rector. Gatag ta na lang ha. Oo. Papalitan lang kita ni. Oo. Palit balak kuya. Palit balak to ya. Sige. Uy. Tina, kuya. Kenapa ya? Ada di. Ano, wala na kamo plano baga pagbalik kita lato-lato. Oh, nagsabot na kami kay guli na amon. Kayo utak upod. Kuan pasensya na kamo kay uli na namon ini. Amo ta ko Ngayon ngayon. na to kadlaw mag-uupat na itong kadlaw nga baga. Ano? Yung Uli na na. gamit ngayon. Amo na to baga. Kaliawan baga. Baka tunala ako, liliwanan ko na tatagan ko lang kami mga ato na karder, guli ko ko na. Kaya oo, kung kami naadik man kami ini. Pasensya na. Pasensya gud la, pasensya. Guli namon iguli. Kaya kung di rin ako ganito kuya, magagamit pa kitang das kung di lang itong magkinonera. Ada kaya mo nga ni, amo ko na kiking kinuha niyo. Iuli niyo kay di naman ida niyo gamit. Ugin ko namon kay pasensya gud lang ako, pasensya. Sige, wala itong problema. Basta Dapat ayaw salamat. na baga pag Mahatag na kami kardero. Walang bayad namon. Tagal na kita kuyang kaldero. Ano kuya? Ada amot lang iyo kung baga maamot Sige, ng tiyo ko. Salamat. Sige, ada kay. Sige. Ah, kami ha.
Oo. Ta, lugod. Ha. Nagisog man yun ng mga tao. Kapit pa kita magkakukunit na trabaho na lato-lato. Palit na lang kita. Sus, imo lugod ginuli. Maapat na kadlaw. Maapat na kadlaw na akong pagtiniskopyohon. Warigak na yung paubma. Eh, Naglipong na itatako na ulo ito nga. Puan. Pero mamintila ikaw. Ginuli lugod. mo pala pag ginamit. Kaya na-addict mo na kito. Kaya manguli kita. Kaya bahan kita. Alin balik ko na itong mga tao. Palit ta, palit eh. Papalit kita, papalit. Sige, sige.